5 anyos nga babay patay human gingong nalanag ang usa ka magbanay sa General Santos City sa ilang gikaon nga usa ka matang sa gulay. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, patay ang kinamanghurang anak sa magbanay nga na ospital sa General Santos City human sila nangalanag. Usa sa ginatanaong hinungdan ang ilang gikaon nga talbos sa kamote. Naabdan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang pamilya ni Gina Kaong dinhi sa usa ka pribadong ospital sa General Santos City. Na-admit kini kauban iyang bana og 3 ka anak human sila nakasinati og suka kalibanga. Sa karon ginahulat pa ang laboratory test results sa mga apektadong magbanay. Apan usa matod sa ginatanaong hinungdan kining kamote tops nga matod pa gisabwan sa inahan og ilang gipanihapon. Sumala kang Gina nga taga Barangay San Jose, General Santos City, October 8 dihang ilang gipanihapon ang talbos sa kamote. October 9 sa buntag gikalibanga og nagsuka-suka na sila. Apan October 11 pa sila nagpa-ospital. Maurat daw ang akong gisabaw ang kamutitap. Nasakit sila. Hapit sila na mamatay. Ug niadtong October 15 namatay ang 5 anyos nga kinamanghuran niyang anak nga babae na diagnose nga dunay amoebiasis. Matod sa doktor, posible matod pang kontaminado ang gikaon sa magbanay. There is one of them na amoeba ang nakuha. So we presume na lahat sila amoeba so far. But we still have to wait for the results of the... Sumala sa kapitan sa barangay, ginaagihan sa mga alaga nga hayop sa ilang komunidad ang maong gulayan ug posibleng didto gaadto ang hugaw sa maong mga hayop. Dugang niini 2006 pa dihang nakatala sila og samang insidente. Gibarugan sab niini nga dili hinungdan ang tubig sa ilang lugar. Kay kung sa tubig, tanan sila sa komunidad. Kay kana man ang main source ilimno nila. Takda nang i-discharge sa ospital ang apektadong banay. Sara, pahimangno sa otoridad ngadto sa publiko nga siguruhong limpyo og naluto og tarong ang mga ginakaon. Og sa impormasyon nga among nakuha bag-uhay lang, nakagawas na sa ospital og nakauli na sa ilang panimalay karong hapon lang ang apektadong magbana.